Kinahanglan laan mo gid nato tong kanding. Kinahanglan gyud. Kaya kinahanglan sad nga doon na gyud tay PC para ato gyud siya masikop. Aka na. Mas labing maayo. Doon na tayo pukot. Arong siguro gyud. Mao lagi. Kuwang gyud ta sa kagamitan mo ni. Kinahanglan kumpleto gyud tag kagamitan para masikop na kandinga. Hilabihan na ba kayong kusugang mudagan? Lupig pa iro. Mulang. Si Granner to sa una bon. Malagmit. Kaingon mo nga abi na kong magpadakop kay wa man milihok pag una na kong duol. Yung totoo ni dagag kusog. Unsa ka ano kung gwapo ang muduol? Sibot ni mo pasabot. Ako di ay, di ko gwapo di ay. Gwapo ka tanawon sa layo. Pero inigduol mo sa kanding. Mahadlok man ang kanding nimo. O nang mudagan. Ay sige. Binuang di ay. Iglad lang yun katong kanding ha. Kagwapo na ako niya, mahadlok siya na ako. Paka na kada. Gwapo bitaw. Buhay manaway. Sige kag bugal-bugal. Ani na lang gyud, malit na lang kitag PC og pokot. Eh murag paminaw na ako, murag madakba na gito nato tong kanding na. May pagka-advise itong kandinga. Kay si Biano, likutasan og ginukod. Mao to ni ari sa dire kay magpakitabang. Nagtuda, manggay kutay nga. Tingali ko na to aning kalibutan na itong mong kanding. Mausab ko tay. Kay Tio ba di ay nga dugay na dito sa kamot ni Don Andres Bernijo? Ug hantod karon buhi pa? Bitong, Patay na siguro tong kandinga din siyo, uy. Tila ga ninyo. Ipapakita ka na ni Sir Marlon ang kanding. Ug patay na na. Mohatag sa kandidat usa ka gatos ka libo ka pesos. Isang taon mo eh. May posibilidad manggod din siyo nga wanan ang kandinga diri. Unya, imposible sad, uy nga. Hantod karon buhi pa to. Kadugay na adto. Sus nga nung posible ko taon. Nga gamhanan mo kuno tong kanding ha. unsa man kada itong kanding nga tay kung buhi pa hangtod karon? Gusto uy. Kay kaliwat dito ging kanto. Gamahanan gud. Ang pangutana lagi hain na rong kandinga kung buhi pa man gani. Sus, mabitan kipapakita kung hain ang kandinga ron. Doon na pala yung problema. Unsa ka hitsura ng kandinga? Unya, usa pa. Unsay basihan sa mga tao nga maon lang kandinga gipapangita ni Sir Marlon. Maulay nakalisod kay kadaghan ra bag kanding dinis ato. Maglibog na lang noon ta. Kamu no? Kamu? Pataka lang yung komento. Kana tungod man sa inyo tapulan ba? Bitaw-bitaw. Kay wa may mga interes. Nagtuo siguro sila di sila mabarya ni Sir Marlon sa gisaan nga sa kagatos ka libo. Kinsa makadakop sa kanding. Ikaw mayroon ng kwarta ha, di ka bayad si Sir Marlon ana. Ang pagkatapulan lang yun ninyo, ni Anda ninyo pagkatapulan. O di mo pangita, ala, bahala mo dahi. Ano di mo kasapi sa usa ka gatos ka libo ka piso. Latoy, wala pa na ribo to sila. Sige lang dayo eh. Ako lang pabuton kay niingon ko si Marlon nga pagtuon gyud siya. Sige wata lang diha. Kanang lay. Asa mes laklak. Naman sa taas ko, pero pasensya na gyud kay katoy kay di gibauran to siya nga mga nga di ka pa kanaugon. Di pa naugon. Ako na mo saka. Uy, pupunta kag saka dira kay na ako mapatay ng tiyo. Oh. Di mo ka pasakon. Uy, unsa mo gyud tiyo nang niya to? Sus. Yus yung common sense na lang good. Ano man di ay? Pao ka ulitaw ko. Di taw. Every hour, every minute, every day, I feel in love with her. Wala pa siya libong in love. Ay! Laklak! Kumusta mo galak, Miss Beautiful, honey? Sus! Palamanuha ko dito. Hindi na kita magkita. Igwapo lagi ka to eh. Ay, buyag! Sa hapon, urag igwapo magkakaroon to eh. Buyag, oy, sus! Sa una ba kay nakamot. gwapo ka? Hoy! Buyag. Lumano rin ka no? Wala bakit pangunaw? Bawo kayo na imo ang gamot? Uy, kahilas ni Munoy. Si Motaw, bahog ka ng kasino raming alkohol? Sumbagong sikat! Lamano ra man sa tay. Lamano! Hangol sab ni Munoy, oy.
Di makapatanawa ng imong laklak nga. Gwapa man unta na. Hilam! Tiyo, ano lang tiyo? Di ba orang biya ikaw ha? Nga mananghin ka na ako basta doon na kayo kasulti. La! Dilo! Hawa niya! Hawa! Pahawa! Matoy nga nung yan naman sad ka. Kuan ma'am, patungong ka kadiyot ni Sir Marlon. Ay nga naman. Doon na ako siya importanteng tuyo nimo. Hey, Demit, ako lang saning kuyogan si Matoy ha. At doon sana ako si Marlon. Si ma'am. Mm. Ya, balik ya di mama. Oh, sige, mabalik lang. Tana, Toy. Ano liya tamaho isa? Kuyugan ka dito. Oh, Balik ko ba? Hoy! Ikaw ba? Ikaw ba? Balik! Bilay! Ano masana si laklak mo patubang atong matoy nga mo to'y jewels? Unsa na sad tiyo? Kami ra nga istorya diring Matoy. Unya ka na silaklak, gigat-igat man, gikilig siyang Matoy. Ikaw ba? Di ba gibauran na ikaw? Nga di jud ka matubangan ng matoy bisag kinsa. Naunsa man sa katay na diri ra man sad ko. Di bisa na. Tumanay yun ang ako sulti nimo ha. Panangid yun ako. Aminaw bitaw ko. Nahibaw ra ba ko ha? Nga ka na si matoy nang ulitaw nimo? Saman? Nang ulitaw nimo no? Nga na di mangulitaw siya tay. Daga man sad ko. Ikaw? Ikaw jukan ako. Masinupakon jukan ako. Musukol jukan ako ha? Wa man ko ni sukol tay, nga ako lang ba? Wala man sige buhat og dautan ng. O hindi ka musukol. Kana mo musupak ka na ko. O sa ako ibaw nimo. Ha? Ay da, liwat na ni mo cho. Kaysa ulitawong daga pa ka, karagan man sad ka. Ikaw malinay ba? Utro sa ka. Sarot sa ka. Hoy! Ayaw ka tubang ng matoy ha? Kaya ka na si matoy, pobre pa kayo na sa nga matay. Amigo ra man sad mi tay. Uy! Ayaw lagi kong sapaka! Kay ka na si Matoy! Peligro kayo na kung maunay paka-explicar. Mayroon pa kayo naman nabi. Di mo sa gumusugot niya tay. Ay lagi padool. Kay madaya niya kasi ang bulatik. Niyang masugot niya ka. Pastilan! Alaot magkakakayo. Pobre pa magkakastilaki na pobrihan. Pastilan na lang ako mga dream. Ako mga dream house. Mga dream car. Yan na pag yung driver nga gwapo kaayo. No. Ito man sa nagigap na siya. Saba diha choy. Eh ba katyo? Okay ra ba yung untas Matoy cho? May kitong taos Matoy cho uy. Uy, Lilay. Bisan pag mayong tao si Matoy. Di nyo ko gustong masayop ni si Laklak. Unsa man tiyo uy? Katong pulti pobriha. Unsa man imong gusto tiyo nga? Wa may lain nang ulitaw anang laklak. Bisan pag huwag mangulitaw. Kaya di ko gustong magpataka ni si Laklak. Kung maminyo mga ni si Laklak, ginahanglan katong tao ngayang miniwan nga makasarang. Sa laktod ka pagkasulti, dato, doon ay puno sa bangko. Kaya di ko gusto nga magkayuning-uni akong anak. Di ko gusto makalisod-lisod. Bahalang ginanong naong basta dato. Kung pobre, di lang ko niminyon ay. Tiyo biya. Mauna, ayaw gira ng matoy. Bati pag naong, pobre pag yun, putos pag yun. Bahala nagbati, basta dato. Ngano di ay tay? Kung ganahan gani ka magpaminyo nako, kanang kumpleto sad, gwapo, basta dato. Sumusod ka tayo, eh. Kaya ito na, samot pa jud ka nang di, bayot! Charot! Saan sa'yo kayo sa pinakot, Marlon? Hindi mo kong ipare. May kay, niya na ka pa rin. Ikaw ba pa rin? Anong among kamusak kaglahos bayan Dinsyo? Nahibaw man ta ka. Nga kanang bayan ni Dinsyo mo na abtanan sa mga bisita nga sama na to. Nga may tagtungod ning gapita. Wa na lang sad ko mo lahos ilanoy din siyo. Kay ang na manggod kayo, hapon akong naabot. Unya usa sad hangyo man sad gud ang anak ni Burhan ako nga adto lang sa ako patulgon sa ilaha. Inumduman talaga. Si Papa di ganahan nga magpataka kag tabi ni dapita. Magpataka kag hatag impormasyon sa mga tao. Suko sa Papa ana. Wa man koy mga impormasyon nga gihatag nila nga makadaot nato ug nila pod. Wa, Ruby, klarohon tani. Mong niyam gyud ka.
niduo ko sa mga kaparintihan ni Papa ug sa mga igsuon ni Manu Idring. Kinahanglan na nga adto gyud ka mo sa kas panimay ni Densyo. Oo. Okay. Pailay. Kinahanglan usara atong tahoron ni Lapita. Si Papa ra gyud. Nya ang gusto ra ba ni Papa nga usaray mo administer aning bukid. Si Densyo ra. Ikaw balik ka dito sa patag. Di ka magdugay din eh. Niya naman kudaan din Marlon. Sobra naman sad siguro ng inyo, oy. Sumagod, makita man na ninyo nga bisag gamay wa mo ko manghilabot kung unsay mga kalihukan nyo din his bukid. Ang tingog ni Tiyo Sibyo ang gitamod sa mga tao. Ako, wa ko maghimo og balaod para nila. Laktod pagka istorya no, di ko manghilabot ninyo. O magani nga di ta motipo nila. Maglain yun ta. Ha? Kaya ang gusto ni Papa, di ta padugayog istar din is bukid. Di naman sad siguro na maayo Marlon, oy. Natural mo, ari gyud ko dres bukid kay di abi ang mga kaparintihan sa akong amahan. Syempre makighimamat sad ko. Pero ngano inyo pa mang pagbutan, uy, hasta pag-ari nako paghimamat sa mga kaparintihan sa akong amahan, butangan paglimit. Yung supa kang Papa. Dili man na pagsupak ako, Marlon. Igor ako niyan hindi ni sa bukid aron sa pagbisita sa akong mga kaparintihan. Dili ang yuta. Isulti niya ng Papa. Toy! Pauli ko subay. Karon dayon sir. Karong hapon. Pero balik din ko. Minaw. Tawas ang paro ba? Panid ito ha. Sundi yung mataglihog ato. Mapatakaw niya itong tabi sa mga tao. Sa kunsaw niya ipanabi ito, bian na ba kayo ito? Gisgot niya itong bahin skanding. Oh, sir. Imo ng trabaho ha. Oh, sir. Monitor agad.